Nangita na sa rekomendasyon si Cebu City Acting Mayor Mikey Rama gikan sa City Legal Office kung sirad-an ba o dili ang St. Bernard Funeral Homes. Kinihuman masakti nga mipundo sa mga patay sa chest freezer samtang auban anaalang sa simintong hawanan. Base usab sa pakisusi sa City Health Department nga adunay nabuhat nga mga kalapasan ang maong morgue. Aniya ang report. Dili sa San Fernando Funeral Homes, kundi sa St. Bernard Funeral Homes di ay ang nagbutang sa mga patay sa storage facility nga kasamtangang gihimong usa ka morgue. Sa ocular inspection ni Konsehal Dave Tumulak, uban ang mga pulis na kuhaan og video ang mga minatay nga anaa sa hawanan sa morgue samtang ang uban anaa sa chest freezer nga alang sa mga karne. Gihulagway sa konsehal nga murag usa ka bodega ang pasilidad nga nahimutang sa daplin sa karsada. Samtang sa pakisusi sa Cebu City Health Department, nasuta nga may kalapasan nga nahimo ang tagduma sa St. Bernard Funeral Homes. Matod ni Dr. Jeffrey Bones, ang Cebu City Health Officer, nga usa nini ang paggamit og chest freezer inay mortuary freezer. Gawas sa kahugaw sa dapit, laing kalapasan sa tagduma mao ang ilang kapakyas pagpasulob og PPE sa ilang mga kawani. Una is digid mao ang kaning freezer nga ilang gigamit, no? Usagi na siya. Kunya ang uban na sa taon sa South, no? Usagi na ka violation sa to ang PD 856, no? Una na miluwat og pamahayag ang tagduma sa St. Bernard nga dili bodega ang giponduhan sa mga minatay apan usa ka morgue. Gawas kanila nga migamit ini, mihangyo usab ang ubang punerarya nga mubutang sila mga minatay sa ilahang morgue. Gitata usab nini nga ang ilang pagbukas sa morgue subay sa permit to operate sa ilang punerarya. Wa man ta makig-away sa mga taga-punerarya. Ang ato lang hangyo nga nila nga makiangayon lang po ang ilahang negosyo. Nga dili lang sad nila palabian kay tan-aw na to mura magurong nagpahimo sila sa higayon nga dunay mga nangamatay ilas ang grabihan pog pabayad. Nakaabot na kini kang Acting Mayor Mike Rama kinsa mimando sa City Legal nga tutukan ang isyu sa St. Bernard Funeral Homes. Immediately connect with our city health, check with our building, and come up with the recommendation. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.